labi ni Sister Shirley na nagkakausap siya Ginoo sa laing tuig siyang kinabuhi. O Diyos, sa dako Ginoo pagpasalamat tungod kay mabulan, katuigan, daghan man Ginoo mga trials, problema. Ginoo nga nasinati amahan. Pero Ginoo ni tumura o Diyos, ibon siya nga mag-testify sa imong Ginoong kaayo na ikaw Ginoo nakikauban kani. Hangtod Ginoo nga imong gihatag nga usab ang laing tuig sa ika-63 kapanuigo naman Ginoo nga imong gitugyan ito kani. O sa Ginoo kami nagapray nga ikaw Ginoo magapandong sa imong balang kamot na ito kani. Imo Ginoong idugang kaniya amahan ang lain kong katuigan. Siya Ginoo nga kinabuhi. Ginoo sa imong pagkikauban sa mga adlaw, bulan o matuig Ginoo nga amo na po Ginoo ginapray. Ginoo nga imong ihatag kaniya. Ilikay nimo siya Ginoo sa madautan. Ilikay nimo siya sa mga balatian amahan. Doon naman Ginoo yung mga kasinatian nga o Diyos maabot na kanamo nini nga kalibutan. Pero Ginoo tuguti nga ikaw amahan. Ginoo yang kauban kanunay. Kay pulong manimo ni gaingon dool kamong tanan nga nabudlayan, nabugatan kay makakaplag kamong pahulay gikan kanako. Busa uban ni Sister Shirley, nagapray kami nga ikaw Ginoo maghatag pagaya Ginoo daghang katuigan, kalipay, kadasig kanunay nga makapadayon sa mga bulaton nga iya nasugdan hangtod karon o sa mga bulaton Ginoo sa matuig pa Ginoo paabuton amahan. Dili lamang sa pamilya, sa panimalay, kundi bisa pa man sa mabulaton sa iglesia Ginoo. Kabuni siya Ginoo sa imong miling nga dugo. Ang imong gahom kanunay magaputos kaniya. Uban ni Bradley, uban sa mga kabataan, sa tanang maapo, sa tanang tapik sa panimalay, Ginoo nga mahimong ligon, kanunay, labi na Ginoo ang kaligong espiritual, Ginoo nga dunay kalambigitan sa pagpangalagad kanina. Ang amo Ginoo pagbarog karon, ang amo Ginoo mga pagpasalamat karon, nagasilbi kini kadaugan. Ginoo Lord sa among kinabuhi, ingon nga kami nga imong makatawhan, imo Ginoo giuban ang kanunay sa tanang higayon, aron nga mapagpasalamat magapadayon sa mga kinabuhi. Kanamo nga tanan, naniya karon, may people sa simbahan, may higala, kauban sa pagtuo, amo Ginoong ginabalik kanimo ang tanang kadungganan, tanang pagpasalamat sa iyong pangalan. Labi na Ginoo, usab sa pagkaon nga mo paggambitan karon, dili makahatag ka na mong pusog, dugang kalig-on sa among pisikal nga lawas. Kini ang mga pag-ampo sa iyong pangalan, sa pangalan ni Jesus, nga among maluluwas. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you.